ka 10-wheeler truck ang nahug gilid sa kalsada sa National Highway sa Barangay Libo sa Tabugon, Cebu, pasado alas 12 sa kadlawon niadtong Domingo. Natumpag yun ang balay nga gipanag-iya ni Edita Nacor. Giila ang driver sa 10-wheeler truck nga si Casimero Arisgado, taga Pataw, Bantayan, Cebu, ang iyang truck helper nga si Ronald Pasukin, 47 anyos, taga Santa Fe, Cebu. Kinuundaling mi-responde sa dapit ang MDRRMO, Barangay Disaster Team, aron sa pag-rescue sa mga biktima. Matud pa nga gikan sa Barangay Ilihan ang truck, karga ang dry goods nga padung sa Bugos City. Apan pag-abot sa mong dapit, kalit lang nahagbong kini. Padayon pang giimbestigar sa kapulisan ang hinungdan sa maong aksidente.